Lalaki nga nagvideo sa kaugalingon samtang gituhuang gagamit og shabu nga mi viral sa social media. Dakpan sa gilusad nga bypass operation sa kapulisan sa Cagayan de Oro City. Suspect kanhi na kuno na priso tungod gyapon sa mong kaso. Aniya ang akong report. Sa kuhang video nga gi-upload sa social media, kita ang walay kahadlok nga pagpakita sa usa ka lalaki samtang nagagamit kuno kini og illegal nga droga. Gilayong mikalat among video og nag-viral. Apan adlaw Miyerkules, ang mong lalaki sa video gipusasa na human madakpan sa gimong bypass operation sa Bulwa Police Station. Ilawom sa Cagayan de Oro City Police Office ang suspect kinsa 21 anyos. Nadakpan pasado alauna sa hapon adlaw Miyerkules sa Zone 1 Barangay Kanituan ning syudad. Sigon sa PNP, positibong napalitan ang suspect og shabu. Bugti ang 500 pesos nga marked money og diyang gikapkapan. Nakuhaan pa kini og laing upat ka sachet nga mo kantidad og 3,400 pesos. Nasuta nga ang kanide ay nga batanon nga ilang nadakop katuning nag-viral nga video nga usa ka batanon nga nagvideo sa kaugalingon nga nagamit sa illegal nga droga ug kani ang karon ang gipistahan gayud kani daghan gid ka ng interest kung kinsa bagid ni siya nga batanon og diha nasuta nga pariha tong same person tong nadakop nila sa usa ka bypass operation ug katong nag-viral nga video. Dugang sa kapulisan nga ang operasyon dili tungod sa viral video. Apan target na gyud sa kapulisan ang suspect human ma-monitor nga gapamaligya kini og illegal nga droga. Kanhi nasab na priso ang mong suspect sa susamang kaso. Apan nakagawas lang sa prisuhan. Aningon siya nga gigamit lang daw to, gi-blackmail lang daw to, giposto sa lain ug dugay na daw to niya gihimo nga video. Apan mao lagi ni ang panawagan ni Kokpo nga seryoso si Kokpo sa atong kampanya sa illegal nga droga. So dili nato i-disregard o dili nato himong katawanan o pistahan sa social media ang mga illegal nga buluhaton. Kasong paglapas sa Dangerous Drugs Act ang atubangon sa suspect kinsa wala na miluwat og pahayag. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez. 1 Mindanao.